kung kinuhan ako sa dagat. Dapaligo. Dapat yun ligo guys. So excited na kayo ko palutuon ni sa ako as ni Mami. Tara. Ito na tayo ng Mami. Excited na kuno siya guys. Siya may nakakuha na ang balat. Ipakaon niya siyang inahan. Oo. Aron na isudan sa pamahaw. Dili lang magsigig paliya. Nasa balat. Guys, balat. Mukaon mong balat dah guys. Kaon jud mong balat ani kay healthy. Bala. Gikas dagat. Dilim na siya lutoon inday. Labhuan ra man na butangan og ini tubig. Butang ag lamas. Ba, laban lang alakson. Layo pa guys oh, nagtawag na siyang inahan. Ma! Ang sani ako ang ka-excited. Ako di nakakuha aning bala. Diha ka bala. Dag panginhas siya. Dapong mahinha sa ako. Oh, excited na ko sa'yo. Paluto sa mga No. Oh. Muna ipamahaw ko no, dara ang balat guys. Oh. Mangita ka maglain nga siya may nakakitaan na. Oh, lipay kay ang inahan guys. Lipay kayo ha. Oh, sige guys. Sige. Bye-bye!